Vlogger oy kwarta. Vlogger wanan. Vlogger sponsor. Uy, sa ganahan din nga sponsor dito willing mo dapat na eh. Ano yung mga ingani no? Mga ingani na ating uwan, no? Mga kayo ating uwan. So may tabo na mo mabasa, may mga buhok na mo basa. So gikan mi sa kwan sa eskwelahan eh. So mga to dito sa among sana sa to Sibugos Culinary. Nanamiento sa mga lain nga eskwelahan ng mga hotels nga ni join sa kanang event. So vlog gino ay kwarta. Vlog gino ay sponsor. Basa tauan. Mga guy station na mga to na mga question up dito. So mo ni among intro. Vlog number 8. Basa tauan. So what's up mga gahi, nakagi-ambush interview dire, mag-uyab sila. Niya ako pangutana kay, asay masakit, mabuwagan ka or friendzone ka? Ma-friendzone. Ano naman? Igato kag maimo na pero di ra day kay bigar man. Ikaw mabuwagan or ma-friendzone ra ka? Buwagan. Ano naman? Kaya wala lang, sakit. Sakit? Anong sakit man? Kaya love man ni Masiya. Ano love man? So mga gahi, salamat kayo niya. Mo question na sa laing mga tao dire kay magsamok-samok ta Sibugos Culinary. So bye. So mga gahi, nanabagog i-ambush dire ha ang interview. So akong question kay. Ano daw question? Tara. So akong question kay, asay masakit, mabuwagan ka or ma-friendzone ka? Kanan lang kuhan ko ya kanang friendzone, at least napa may connection kay sa broken hearted. Kaya nga naman. Kay kuan napa man mo communication. Ikaw, unsay tubag nimo? Ma friendzone. Ano man? Kapes na answer. So igsuon mo. Oh, basta na may gana na shout out. Kanang shout out ko sa tanan tao sa Patila. So So, question kay. Unsay masakit? Mabuwagan ka or ma-friendzone ka? Buwagan. Ano man? Kuan man. Basta ikaw. Ikaw, ma-friendzone ka or mabuwagan ka? Ma-friendzone. Ano man? Kay feelings niya na ana. Din i-friendzone na ka ana. Sakit kay para. Bito. Basta na kay ganan ni shout out diha. Wala. Shout out ni Berna. Abugbog Berna. Oh, Berna. Hi, Berna. Hello. Abugbog. Hindi na kay ganan ni shout out. Wala yung okra. Ano mong crush? Wala kay crush. Oh, kay crush. Oh my God. So, what's up mga kaya? Mga interview. Stay tuned lang. So what's up mga gahi, nakoy pangutano na po diri gi-ambush ako kay nagpicture sila nakita na ko sa ubos. So ako pangutan na kay, asay masakit, ma-friendzone ka or mabuwagan ka? Friendzone? Ano naman? Ayoko kasi may buwagan. Uy, basta na kay ganan ni shoutout diha. Wala. Akong crush eh. Di, joke. Hi, crushy! Kanang Kasi nga sim crush. secret. Crush. Kanang secret lang. SS. Hi! Ay, SS Social Studies. So so mga tanap tas lain na, so stay tuned lang mga gahi. So what's up mga gahi? Nako interview dire kuyo kay buhok idol kayo. So ang question kay, say masakit, mabuwagan ka or ma-friendzone ka? Pan. Pareho ra. Anong pareho man? May sakit man. Unsa may sakit? Masakit day ang ano, ang buwagan. Anong sakit ng buwagan? Dagan mo kaagi bo nya. Sayang bitaw kayo. Kay sweet yung mo sinugdanan nya. Magbuwag ra mo sa kinalasan day. Ay, hugot na! So, what's up mga gahe? Basta na kay ganahan i-shoutout din mga amigo ni mo. Mga amigo na ko. Tara sa kilid bay. Mga gwapo na gwapa. Anisa kay Topas Arcade na ko ano. Stock up do kay
Kaya nalingaw siya sa iyang mga amigo. Wala kay Uyab ron. Naman. Shout out sa yung Uyab. Hi, babe. So, salamat kayo sa mga interview tas lain. So, bye! So what's up mga gahi? Niare jud ko diri sa kay gipangita ni ako sila. Ginasaag og piplor ganiha no. Saag og piplor. So ako bautan na kay unsay mas sakit? Ang mabuwagan or ma-friendzone? Ma-friendzone? Ano man? Sakit kay. Ano sa Mabuwagan day. Ikaw mabuwagan or ma-friendzone? Mabuwagan. Ano man? Kaya mga memories, mawagtang na, tanan. Hindi ka USB. Wala. Kasi nakagana shoutout na. Shoutout ko sa Uyab. Hi babe. Unsay mong tubag? Mga friend zone. Ano man? Kay sakit kayo mag-assume good. Sakit mag-assume? Ano mag-assume? So mga interview na diriglaan mga gahi. Bye! So what's up mga gahi? Gi-ambush ka interview, chicks na corona. So pangutan na kay, unsay mas sakit? Mabuwagan or ma-friendzone? Ma-friend zone. Ano man? Ewa pa ko kasuway, buwagan. Oo, kasuway buwagan. Buwag na ta? Oo. Buwag na mga gahi. So, stay tuned lang kay mangutan na ta sa kumigo dire kay nasaag jud piplor ganiya sa. So bye! So mga gahi, kanina ako din siya introduce karon. Kay mo gina siya nag-invite ako na nasaag jud piplor, akong balik-balik ko nasaag og piplor. Sa niya ako bangutana niya kay say masakit, mabuwagan ka or ma-friendzone? Pero ako masakit ang buwagan kay kanang what if dugay na kay mo di masakit na siya niya. Ang friendzone kay pwede bang mo take advantage. Napama na siya, napama chance ng kati mong friends, pwede mo magkapam. Take advantage. Alam, nanguli na sila no? So mga gahi, ato na dalion kay manguli na sila pa doon. So bye! Ako mo tana kay, unsay masakit, mabuwagan or friendzone? Ang ako ra matubagan na sa kay kung sa mabuwagan na part wala pong ko ka-experience og uyab-uyab jud. Siya ay kakilig. Sa ma friends na part naka-experience na taan na kita tanan ninyo. So kita ninyo tanan mga naibog, babae man lalaki, ka-experience ito mga friends di ba? Sakit yun na siya. Kaya ba ka nga sakit? Sakit man. Ano gud na siya good kung sa gugma? Storytelling ni mga kaya, maminaw ta. Dili na siya storytelling. Ako lang i-share ang experience sa uban ba. So, kani siya, kung maibog mong ka sa katao, good. Niya mo confess kaniya. Siyempre, wad yung kakibawon sa unsa iyang itubag nimo. So, nara ng duha. Kumusta mo sa amigo or dawaton niya imong feelings. Uy, kanindot tugtubag mga gahi. Sus. Pero sa gugma man good, kuan kanang usahay daog ta, pero perminti pildi jud ta. Di ba? Mabitaw na ato mabantayan karon sa mga millennials, dagan kay magsakit, dagan kay mag-post sa FB, sa Twitter, sa Instagram ug mga patama nga mga quotes, di ba? Kay actually kana sila mga tawhan na mo na mga tao na mga friendzone. Gamay ra kay mga tao arang gibuwagan. Kasagaran na nila mga na friendzone. Pero tanawa, ilang mga quotes, puros pambuwag. Kaya ba kang ano, kaya wam sila kasabuton si John ng tinod nga gugmagod. So mga gahi, nindot siya kaya mga experience ha. So ato na ni putlon kay basi nakikinana shout.
Shout out ko ni Vincent Satera ug ni Rondel Payo. Shout out ko sa SM12A2 family na special shout out nilang John C. Chavez ug Trixie Jimenez. Og shout out po ni Lisinyo Sumakot ug sa iyahang waray. So Nay, tay! Nandito na po ako sa TV na! So mga gahi, lingaw ka dire mga gahi. So stay tuned lang. Ato ang tapuson na lingaw dire. So bye!